Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, atong i-upload karon ang mga mata Drusilla. O karon nakatapos ang sumpay na jud sa mga mata Drusilla. O pasalamaton jud nako sa inyo mga listeners nga gaubanan jud ko ninyo hantod karon nga sa atong katapusang sumpay. Salamat jud kay sa inyo ha mga listeners. Ug di na to kayon atong basahon katong mga comments katong last nga gi-upload nato nga part 12. Ang first comment nato si Rinanti Virayo, may part 13 pa idol. O karon mao ni karon ang atong gi-upload nga part 13 ug ang katapusang sumpay. Ug salamat kay sa imo Rinanti Virayo nga gumanan jud ko nimo. Ug si Ma'am Birna Siroy, salamat idol. Malapit na matapos. O karon katapusan na jud sa mga mata ni Drusilla. Mao na ni ang katapusang sumpay sa atong gi-upload karon nga drama nga mga mata ni Drusilla. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa mga mata ni Drusilla part 12. Walay sapayan busing. Pasalamat nga adunay mi mapaminaw sa imong upload nga drama. God bless us all. Kini si Dads Vasquez, ako dung pasalamatan, kaya dung giubanan sa sinugdanan hantod sa katapusang sumpay na adyo ni sa atoa. Ug kana salamat jud kay sa imong pag-comment nga niuban jud ka sa kuha. Pirmi jud ni sa ga-comment gikan sa part 1 hantod sa katapusang sumpay. Comment jud ni siya ug kana mao jud ni nakapadasig sa kuha diha sir. Salamat jud sa imong pag-comment pirmi. Nga isa jud nakapadasig sa kuha nga naa jud ka pirmi ga paminaw ug akong ipasalig sa imuha nga mag-edit patagdaghang drama para namo yung kapaminawan. Ug salamat usbon ako, salamat jud kay sa imong kanunay nga pag uban ka nako nga naa jud ka. Salamat jud sa imuha. Ikaduhang comment ni Dads Vasquez, gumikan sa kahakog sa magkatigulangan adunay nagantos ug kini mao si Drusilla. Dili pud lalim ang makasakit niya apan makasala jud siya ug angay jud siya mawala. Tinuod jud no kay sa unang panahon ingon ani jud ni siya no, labi na ang mga tunglo, mga barang-barang sa unang panahon. Hantod siguro karon na po siguro ni hantod karon. Katapusan ato nang i-upload karon. Gusto na ko pagpasalamat si Dads Vasquez. Salamat jud kay sa imong pagpaminaw. Pirmi isa jud ang kapadasig sa ako ug maapil sa atong pag-vlog. Salamat jud kaayo. O ato nasugdan atong katapusang sumpay sa mga mata ni Drusilla. O karon sa laing sumpay ning atong sugidlanon nga naguluhan, mga mata ni Drusilla. Bay pasensya rin yun ha nga karon na jud ko nagkalugar sa pag-ari diri sa ospital. Usahaw na nabisi na gugo. O condolence day. Salamat bay. Bait kayo nga kong gidagatan. Si Budi may abad sa ospital. Si Marmanay ko naapa sa ICU. Ugag akong daddy ubad sa tanan. Ihaya siya dito sa chapel sa Osaka funeral homes. Asa nga siya pwedeng matuntunan sa mga kapulisan. Kung makuha siya, buhi man o patay. Kinahanglan mapatay gid siya, Bayrani. Kay bisan og mga pulis pa, pwede ra gihapon silang mapatay ni Drusilla. Kung ang atong gani mga kapulisan ang maka-encounter atong Drusilla, atong ipaong sa pagpusil. Kay basin, mura ng pagiha na mapatay siya. Kanang nabuak yun ang yan, oh, bay. Nay, Daray. Wa pa ko ni mo ito bagas akong gipangutanan ni mo. Sila ba si Victoria o kuya ang nag-uban ka rin? Ay, kanay. Ay, siya lang dong, ay. Kininiang ko ang gudong. Daily dong, ay. Ang kaistorya karon ni kuya mo, si Rani. Katungod si Rani knows ba? Kaya si Inday Victoria, kanina naman nilakaw. Iguro ba siya nang musa sa imong parents nun? O dahil maadto ko na siya sa funeral home sa kanang mutangan ni Inday Daddy, ha? Mau ba nun?
sa nunta nga ialingin ang akong ihapit aron i-comfort tungod sa mong experience karon nga mga kasakitan ng Ay dong, ay si Inday Nadia. Siya lang may imong bati karon na. Nawala naman siya. O dili naman ni mo siya magkita pa hangtod sa hangtod. Ay pagkasaya mong kaayo, nga nawala na si Inday Nadia. Pero wala gid siya makatilaw sa imong kaayo na. Abi ni mo, ako, saksi kay ko, nga mahal kay kaniya. Pero wala gid mo siya baw si kaayo lamang. Bisag gamay lamang kaayo, girl. Nga iyang mga, ang iyang ipakitang kaayo diya kanimo. Igo na lamang gid ang paghandom niya daw. Maghandom na lang yung taon ko siyang kaayo diya kanimo. Kay bisa lang may pagkamalita to si Nadia. Igaton sa dumaiwat na ako. Pero ang iyang gugma diya kanimo, grabe. Mahal ka gid niya daw. Turay. Dili ka na mabalik diya sa sungod sa ospital, Victoria. Dili na, ma'am. Muatop ko sa haya ni Nadia. Kabasin, napahimutan na siya dito sa chapel sa maong funeral homes. Tawagin si may magkauban. Si Milet? Yes, Dad. Magpauban ko ni Yaya Milet. Mapauli lang ako sa bayog maligo. Dayon na, maadun ko sa funeral homes. Si Budhi. Kumusta siya? Wa ko malaw sa iyang room, ma'am. Total, nagkaduan na masab ko niya sa miaging adlaw. Ang parents na nila ni Sander ang akong giduaw. Nagipangamusta. Pagsubo lang ang paminahon. Ngawa na si Tito Nico. Mautan na ba ang tagay siya na ako? Victoria! Ikaw ka na? Nalutaan ako ni Nang Turay. Kung kumusta na sila si Mami ug Daddy. Huwag akong gitubag. Nga ikaw na lang ko na akong pangutanon. O sabay pasabutan ako ya. Budhi, huwag si Victoria. Niyari mo ko na siya. Pero wala siyang tanaw na ko diri. Huwag mo duwang. Huwag siya mga mustan ako. Imo ba siyang gibabagan ko ya? Para imo rin siya masulo? Ha? Mahimo ba, Budhi? Ipadapin ko na ng pagsilos ni mo. Naata sa grabing kasubok karon. Si Daddy na to. Huwag na siya. Patay na. Ang atong inahalis. Maapas na lang dugon na kahintang. Unsa? Si Daddy. No! No! Kili ka na tinood! Kili! Sino? Ni Asya! Unsa? Kinahanglan na dadon ko nila sa nimutangan ni Victoria. Kay pinakaki ni Victoria magpabiling ko sa kabatanon. Umapon ang paglaing daghang mga katuigan kining akong kinabuhi. Ug ang na ako matilawis sa una, ako noon kining matilawan. Nakita na ako kung unsa kalingaw ang mga kabatanunan karon ining ilang panahon. Anang kalipay nining kalibutan ilang matilawan. Ug mao kanay akong gustong matilawan. Pinaagi ni Victoria nga akong kaugalingong dugo. Kensa inyong gitanaw? Ako ba? Magpasalamat
daghang mga tao sa palibot dahil sulod ng ospital. Kay kumwa pa. Pakong ko na ang inyong mga o para muhunong nga ka ng inyong mga kininhawa. Siyang ko pagkat ang hinintangan na itong maputi. Kay siya ang masud diri sa ospital. Namin. Kung pananglit ni balhin min siya og laing ospital. Pangitaon o sundan ng ihapon tamo. Bisag asa pa magtago. Tungod sa akong tumong o tuyo ni Victoria. Sure ka ba? Bay? Wa siya magkakita nga may paingon ka diri? Kay Basil og Wabay, ako rin nagkakita niya. Bini mo bay, midali di og dagan diri. may nalagani. Kay taod-taod na nakalakaw ang parents ni Victoria. Human sila misudon sa sitwasyon nila ni mami o di daddy na mo. Ha? Hasta ang parents ni Victoria? Ni Abby? Wa gid sila makanuna sa pagsubong nako diri. Wa man sila magdugay. Igor to sila mahipit diri. Kay mitanaw sa sitwasyon nila ni mami o daddy. Ug gawa lang sa tingali silang nahuna nga mahapit ni mo diri. Kay gawas nga nagdali sila. Nakalitan sab sila sa tabo ni daddy. Kay nabatay gid si daddy. Tungod sa gihimo atong Drusilla. Ayaw ka balaka. Makahuna-huna aras na to sila. Nawa sila makahipit ni mo diri. Tungod sa tingali nga sama kang Victoria. Nag-guilty sab ang mami ni Victoria. Kay si Drusilla, usa ka orsini. Iyang kadugo. Maong nag-guilty gid sila og maayo. Dili pa tamang lakaw ni Victoria. Manlakaw na taro niya ya. Manahid una ko ni Nadia. Nadia. Naipaw ko. Mga kay mayang buot na ako. Tungod kay may gusto ka ni Puti. Sayang. Kay ako na siyang give up. Sa rason na nawanang. Basta may puruhan pa unta nga magkakamukon. Kung wa ka papatya sa kaugalingon kong kadugo. Sa akong maisip na apuhay. Midul na yung bayo tayo. Luay kay nga akong higala di pa. Namatay siya. Tungod kay ilangkat ni kan siyang lugahan ang usa ka pinaka-importanteng butang. Naghatag niyang kinabuhi. Ang iyang kasing-kasing. Nga duman. Nganong ingon man, ana? Nganong kasing-kasing man yun ang target sa imong demonyang kaliwat? Kasi na rason, ana? Daddy, wa ko masayod. O dili pa lang din mitugay nga nasayod ko dun sa iyang connection sa mga kinabuhi. Kung wa pa nagsulti na mo. O kung wa pa na mo mag-connect ang mga panghitabo. Susiha. Kung iyo maayo, ganun kasing-kasing mong ginigyan target. O, anang bitin na mo gawas gikan sa iyang ba-ba. Lalo! Wa sila sa banglong. Asa man ka sila. Unsa ka kung suwayan kong abi og susi ang matag kwarto ni mga ospital. Aron ako matinog kung nagpabilin pa ba sila dire. Uwa na.
siya matag kwarto. Ug ako man ganis na makitaan. Katong ginganan og sander mao'y himuon kong paon. Ug kanghiton ang matultulan ko kung asa ang ilang Victoria. Kining unang pultahan ang una kong sura. Ako iling ablihan, kinay. Mga bayot. Nag-unay sa kalakot. Gago. Makalakot. Asa magiging sila. Basin kining sunod na kwarto. Naa sila diri. Ako kinisuayan sa pag-apli. Murag ba'y may abli sa puntahan diya sa may dapit sa tuloy. Pero may dalik-dalik kini sa pagsiha. Ngano ka? De Victoria, hilo man lagi kayo ka. Unsa may mong huna-huna, day? Nagsige og balik-balik sa kung nahuna magipanulti ni Teddy kaganina. Dito sa haya ni Nadia. Ha? Ang hain man ato, day? Nagsige og balik-balik ang iyong giingon ako. Kung nanong kasing-kasing gikuno ang target sa mananap na naa sa suod sa lawas ni Drusella. Ha? Pag nisantop sab sa akong una iyaya, nasakto sab sa Teddy. Angay lang, nasa taon na ako tunan. Kung anong target man niya ama kasing-kasing sa mga batanong babae. Victoria? Murag kasing-kasing. Anong Giisip ang mga kagiguang ang mga usini na magaway kay Roy. Magaway kasing-kasing. Niliraw mo gumayin mo mga mata, de Victoria. Ano ka, day? sinanggaling. Naalam ko inahinumduman sa imagi panulti. Ang sa man, de Victoria? Ang kabahin sa mga kinaiya sa mga orsene. Ang pag-ila sa mga tao nila nga. Nawa sila'y kaluway. Luway kasing-kasing. Victoria? Dili ka ang rason. Kung nanong kasing-kasing gid ang target sa maong mananap, nga naa sa sud ni Drusella. Kay tungod kay wa sila ay mga kaluway. Unsa, day? Uli, rason kung nganong kasing-kasing ang target sa maong bitin nga magawas gikan sa iyong papa. Mao ba? Tingali, Yaya. Kay gilaman sila nga way mga kaluway. Mao ang klase sa tulo nga midot ni Drusella sa nagtunglo niya. Mauna siya. Ang pagkuha sa mga kasing-kasing sa mga batanong mga babae. Kung nga ng mga batanon, wasap ko may tao. Basta, maura na misantop sa akong nauna, Yaya Mileta. Wa ka rin koneksyon sa mamahimo niyang kapalaran, day. Ang katapusan sa iyang pagpakabuhi ng kalibutana. Ang paagi sa iyang kamatayon. Drill ka sa may siya. O kung kinaon sa mana. Kung kinahanglan ng taga, manggawas gikan diri sa imong pribadong kwarto. Manggawas ta. Pero, kumat lang kung maingon nami. O sige, ako nang isira ni maong restroom. Kuya, ilaka lang itong putahan. Kung may manuktok, ato rin pangutanon kung kinsa. Madudahan na hinuunta.
magligay ta nga may musantop sa iyang nauna. Kaya, nahibaw na ta. Nadili siya basta-basta. O sige, ako na nang isirap. Kini, bay. Ako rin gulay armas karon. Huwag ikaw. Sige, pagkuha rin bisag unsa. Hindi mong ikabunal o ikaduslak sa daos. Basta kaya nga ako. Ang magkalingkaw sa tagikan siyang kabagis. Siyang pwede magbuhat na to. Ug, ano lang siguro kung pahimutan sa bed ni Budhi. Ug, tamuya nga tibok akong law sabon, ha? Ama? Ay, kay basin siya na. Siya na ka na. Oh, di ako na dahil din sa Maylon. Naglingkod-lingkod. Ay, nagkalingaw lang kung basa-basa diri sa newspaper. Samtang nagpaabot ko sila pag-amot diri sa gawas. Wapa ba dahil mauli sa Victoria o si Milit? O, paman, tawagin ko no. Kung apa ba sila sa haya itong higala ni Budhi nga gipatay ni Drusilla. Oh, ako lang niyang tawagan. Kung dili pa man sila maabot. Okay na baga siya dito. Dili ba nga katong higala sa namatay? Nahibaw naman to sa koneksyon ni Victoria o ni Drusilla nga si Victoria usasab ka o sini o maisip kini nga apo ni Drusilla. Ay, maunay-giingon ni Victoria din rin ako. Ako lang ang may tensyon, may tabulit. Ako lang giaway sa itong bayot o sa uban pa mga higala nitong namatay o sa mga partido sa namatay. Ha? At sige, tawagin lang ka, Belinda, para... Oh, may busina sa sasakyan. Basin sila na ka na sa Victoria. Marag tinig katong dapitan at pati na ko. Nga iniyog sa daling kisira ang pultahan. Kumplihan ko na kinimaong pultahan. Kinsa magkaya sa sunin. Buhay tao. Siya ginang miliso-liso sa doorknob ni kanina. Uliya, nakasuot niya sa primadong kwarto ni Budhi. Kung iya mo isira ang pultahan, iya yung kung makita na naad ay tao dari sa luyo ng pultahan. Ingonog sa nakatimahog ko. Bahog sa tao sa doy. Mapahuay na ko sa akong kwarto, Mom, Dad. Kaya medyo kalabad ang akong Padayon lang, anak. Milit, ano murag hapo man ang naong ni Victoria? Inulog sa stress kayo ang itsura. Wa ba'y nahimong problema sa dapit nga inyong giantuan, Milit? Wa ba'y gikaaway sa Victoria dito? Wa man, sir. Ma'am, pero katong higala sa namatay nga bayot, na si gisulti ni da Victoria. Gisulti? Unsay? Sila man ito'y nagsultihan nga, good sir, ma'am. Pangutan alang unya si Day Victoria ninyong duha, ma'am, sir. Murag, klase ni sa paagi kung unsaon sa pagtapos sa kinabuhi ni atong Drusilla. Unsa? Sa... Sili, ang bitin sa papa ni Drusilla. Ang nakita dari sa akong itabuan nga. May gawas kini sa iyang papa. Iwan yung Drusilla ang palitan. Sandal! Panablin! Kay, basin ang polian dahil si Drusilla! Dali! Kaya, ang akong gusto siya akong ikutan. Kailangan mo ang butanganan. Kaya mo imong gigamit sa magbulag ito sila. Tangtangan na lang na. O pamiya na ta din, he. O gibalhin na lang tigaglaing ospital.
Kay, iya kitang balik-balikan din eh. Dali na! Victoria! Kaliwat ni mong naghimo sa ingon. Wa ko balay himuon. Aron muhunong na ang iyang pagkadaotan, ha? Dili ka ba makonsensya sa iyang mga napatay? Namatay siya. Pagkakilangkat ikan sa iyang dughan. Ang uso ka pinaka-importanteng butang na naghatag niya kinabuhi. Ang iyang kasing-kasing. Ngano man. Ganong ingon man, ana. Ganong kasing-kasing man yun ang target sa imong demonyang kaliwat. Unsa may rason. Ngantod ni Teddy. Nga, ako kung tunan at maayo kung anong kasing-kasing ng kinang target. Siya sa pagkanina. May kisulti. Pag-ingon isa. Ay! Ay! Kapoy ba sa kong utok? Gusto kong matapos na ning tanan. Drusela, ano bang nabuhi ka man o ingon anak kataas? Kinsa ba nagbuot anak? Part pa lang na sa maong maldisyon o tungod na sa gahom sa demonyo. Patay na! Ayan ni Jesus Borge. Isa ko mabuhi ang may pinusya sa antag na masalawas. Wala ba niya kaya ka mo teriyak niyo? Paano kaya ka mo ito? Mukha! May mukha ang iyang mga mata. Nakayong kawas na sa gikan sa ako. Dili ni mahimo. Nakapalayo silang gikan ako. Pangitahon tagi mo bisan asa mga ispedyo na pa. Oh, sige Dok. Bye. Usa may pung sa itong doktor ko ya. Pwede na ko lang kaari sa bahay mag-continue sa imong medication. O dili na need nga full nga kinahanglan pagka i-confine sa ospital o dugay-dugay. Okay na ko na. Mayo, hinoon kung mao ka na. Yabe, si mami ni mo. Ito para ba dito sa mga ospital? Ito pa sa ICU. Muna ko na problemahan karon ba eh? Gusto mo niya? Gusto. Samtang init pa kayo mahitabo. Dili ko magpatimaw dito sa ospital. Mamalihog lang ako sa among relatives nga papulihan ako bantay sa mami na ako. Kay kung sinangduray, lisod na. Basi matibanan niya ni Drusilla ang naong sa among katabang nga sinangduray. Basinog, ining pauli din ni Nangduray. Sundan ni Drusilla. Tinginog sa sweet tunod ba kayo siya din sa syudad? Ako lang tawagan si Nangduray dito sa ospital. Nga dili mo kumpiyansa o gawas-gawas dito sa may labi. Kaya basin makita na siya ni Drusilla. Good morning, Ma'am. Dad. Oh, good morning, Ian. Mayo kayo ng kabata ka ba yung nakigdungan na mo sa pagpangaon. Kaya kagabi kami na nangaon kay at kapangon ko mo. Matod pa sa yaya ni mo milit. Nakatugid ko, Dad. Ang saon, sa aming agi mga adlaw. Wamang ko'y tarong kinatugan ko. Maong, warag natingob ang tanan akong kakapoy kagabi Kagahapon gani sa inyong pag-abot. Nakabantay mi ni daddy mo nga. Ngayon og sa stress kayo yung dagway. Mao gyud. Pero karon murag di arang-arang kanang itanawon. Murag sanag na ang imong panagway. Oo, gyud. Sanag na gyud tan-awon, itandi sa niagi nga murag gyud og lapoy kaayo ang imong dagway day. Maulagi. Anak, may
Panulti man kuno ang higala ni Antong Nadja ninyo. Wa ka ba niya o nila basula sa nahitabo ni Nadja? Wa ba, anak? Ilabi na itong bayot yung mga nahibaw sa tanan. Nimo o ni Drusilla kung sa inyong koneksyon sa usag-usa. Medyo. Og sa iyang mga sinutihan. Gusto niya nga mangayo siya o justisya sa nahitabo ni Nadja. O para niya, angay lang nga ako mahimo ini. Unsa? Gusto niya nga ako ang muhatag og katapusan sa pagkakriminal ni Drusilla. Unsa? Ha? Victoria? Og nakauna-una ko, nabuhaton ko ang iyang giingon. Sama sa gipangayong kondisyon ni Tita Elma diri nako. Ako ang muhimo anak kan Drusilla. Victoria! Ma'am, Dad, kung wa tay buhaton, padayon o padayon mo patay si Drusilla og maapil ta sa iyang pagkadautan. Kung kasilagan man siya sa mga tao, kita maangang sab. Maayo nang kita na lang ang mga itagpaagi na ato siyang mapatay. Victoria! Og tun-an ako kung unsa man nga hinagiban ang pwedeng makapatay atong Drusilla. Og usab, asa man nga parte sa iyang lawas, diin pwedeng madutlan og mamatay gid siya. Victoria! Ari na ko nang. Isira na lang ang gate. Karoon lang kanina limutan dali sa sulahan. Pero ako na isirang putahan. Ni ana ang para snacks dito sa haya ni Nadja. Ako nang nada. Sige. Ari lang ko nang. Ano sige, pagkakapay. Magbuhat na lang ko diri sa gawa sa akong buhok na grab. Diri lang ko sa ilawom sa kahoy. Kay may diri kay landong. O dili ko mait. May babae nga nagbarog sa gawa sa gate nila ni Budi. Masam na siya. Nagpaabot ang gawas gikan diha sa... anak. Nagpaso-paso siya. Murag yun. Ako siya sa pipa na. Nakagawa baka na siya na ako. Medyo distansya naman siya. Miss! Miss! Apa siya maniya? Sumana pa siya sa pagsampit. Miss! Miss! Bagay na ako ilang Nadja. Dili. Si Terry ka na. O ka nang iyang ikasulti nga babae nga nasa kawasan gate nila ni... Terry! Madoon siya ni Teddy. No! Si Drusilla ka na. Ang babae akong pangtala, midoy siya na ako. Ugag, ang iyang tinanawan. Murag ako nakapamilyar sa iyang... may kalit na... Sakay na yung Teddy! Magdali! Kasi Drusilla lagi magkakasulti! Unsa? Pas! Sakay na yun! Oo! Nasakay ko! Dili! Murag kong magkaihis akong pansin! Isira na yung puntahan sa sakyanan! Pagdali! Si Drusilla, yung nagsanahibong siya, ganun kalit kong nahiwanong sa imong tungod, o ganun, nagdali-dali kang sakay sa... Victoria, tarawa! Ang doon sa mga sakyanan! Murag gusto niyang puguan, kaya magibutan ang buhay niya ka mga kamot ini! Panaganon ko na ang sakyanan, magdamagan ko siya! Victoria, tingnan mo siya dili ka magkahimos pagdamag niya. Egi mo, sakyanan o. Wa, diyan magkanangagan. Nag-umot ka. Kuskan kay si Teddy. Huwag ako sakyanan. Iwan sa may atras noon kini, imbis mo abante. Atras sa Victoria. Aron, para ba makabuilo ka sa unahan? Oo, sige. Ako nang iatras. Ato siya matumba sa dang imong atras ang imong sakyanan, Victoria.
Pero wa man nimo siya na mag-iog ni House Victoria. Ug niagi og niabanti mo nung kaslay nga gianan. Mura man tagmutuyok inay mga village. Basirog. Akong panikabutan na dili kita na masundan o atong likayan na ato sa kasukat. Hinuon na atong masayran kung asa din siya nagistara. Kaya nagtuo ko na naasa dili o dili ra layo ang iyang giistahan o gihiman niyang lungga. Ha? Gusto na akong masayran kung kinsa magayang gidangpan diri sa syudad. Kaya dako ang akong pagtuo na kung nagpuyo man siya og sa kabay. Tingali, iyang gipatay ang tagbay o ang tag-iya sa mga bayan. Unsa? Milakaw sa Victoria? O Mang Melinda, Usap na inyong gitragsultiha diri sa sala. Murag, serious ba ang inyong mga naong? No. Kukuan lang. Nangutana lang ko ni Milit kung milakaw ba sa Victoria. Misulti ba siya ni Milit ko na asa man siya moadto? wa man sab ko mangutahin ng ma'am. Kay, mura man to siya nagdali. O siya naman galing nag-drive sa sakyanan. Unsa? Unsa? Wa siya magpauban sa atong driver? Wa naman ma'am. Noon, kamuan man to siya mo drive ang oy si De Victoria. Kasaligan naman sab to siya mo drive. Bisan na. Gusto paghihapon na mo nga may kauban sa kung mulakaw. Kay kung magkinaunsa, naala yung bakatabang niya. Uy, asan ka itong agtutuloy mong anak? Gano'n mo siya man ang hidato. Nahibaw nga, sunod-sunod ang pagnatake ni Drusilla nila ni Sander. Tungkol kay nagtungtulan ni Drusilla ang ilang bahay. Hunong Victoria, kay tanawa ko. Nihunong siya. Masinog ka. Dili, mo-action siya. Watras na, kay basinog yan ang masipatan na sakyanan. Siya ini. Maog yun. Usa ka ko na, manaog lang ko diri sa sakyanan. Og ako siyang sundan. Pero, mo distansya lang gid ko. Dili ko magpaduol. Victoria. Manaog na lang ko, Teddy. Kaya ang kaso makalingi sa sama at kaganina, pwede na ko makapasalipod ayon. Kung asa ko pwede makapasalipod. Victoria, ato kit ka siyang nalipat. Wala lang tayo niya sundi. O, iyan ang ituyo kay... Kay unsa, Teddy? Ay, ambot. Dili ko sure. Basta, ikaw, kung di mo nang buhaton, pero pag-amping lang yun. Pero kung imo nang masayran, kung asa gid siya posibleng nag-star, kung sabi yung plano buhaton, ha, Victoria? Oy, ikanday. Ay, salamat itawan. Nay, makapuli akong bantay gini Nagigil siya, nagigilitawan ko sa mga kagaling ko daw. Gusto nagigilitawan ko maligo itawan. Ayaw lang. Dili kay ka ma-expose diri ng duray. Kay si Mami, makita niya siya ni Drusilla o iyan ang tiwasan. Ay, dong. Ay, kanay, nalipad mo yung taon ko kay nakalaban na si Mami ni Mus Gitagas Doktor. Kung kistibol ako nung yung kahintang. Ay, syalan. Muna yung pilbin akong yampo nang nga, bisang to lugwa na ang among daddy niko. Pero, dili lang mo tabi kuhaan sa tanan sa labaw nga magkagagahom. Iyag yung gihatag ang akong ipangayo. Ay, kanay. Ay, syalan mo nung ay, isdaanin niyo mo ba? Siya ka mahayaan ba ba ito siya? Uy, pag-cremate na lang diretso. Kaya wala naman magkatiman ko. Kini ako si Mami mo din sa ospital. Busy mong kaitang tanan. Uy, dudong bunhe. Murag, dili pa man sab ka siya po yung makagawas-gawas ay. Kaya basin og magka-infection o niya ang niyang mga samad ini, labi na ganyan sa baslian. O niya? Ha? Siya alam ang desisyon ninyo. Inyo pag problema ni Juan Drusilla, makit-an ta. Gusto may. Kanang duha. Mao na nga mong gi-consider ng duray. Mao nga. Amo na lang ipag-cremate og diretso si daddy. Ug kung mahuman naman ang tanan, si Drusilla na sa pang-amo nga tubangon. Kay
hatagan na naman katapusan ang iyang pagkakriminal. Ang gilikuan sa mga sakyanan na midali-dali sa pasakay sa mga bayot. Unsa gigapong dana dito. May lutsan ng kahanipahingan sa gawas. Sa may daan yun. Sama sa naanda ng mga agianan na may gate o nilahos na skarsada. Lahi na kikayong panahon karon. Lahi na kaayo itandi sa among panahon sa una. Karon puno nas mga bahay kinigitawag nilang syudad. Labi na kining lugar na daghan kay mga balay nga dako. Nga ang agianan may gate o may nagbantay. Nahasod ang akong nauna kung sikin sa gitong nag-drive sa mga sakyanan. Ug nga nung iya magitong gitabangan ang ang bayot. Asan ka si Drusela? Wala na ko siya makita diri sa dansod sa village. Miliko ka siya ng may daan sa tumayo. Umibalik siya sa aki. Pero kung umibalik pa siya sa aki, ako ginunta siya makita nga naglakaw sa daan. Nga ako nang nalapyan. Ay, masinulahos na dito siya. Ay, mabalik na lang ko sa aki. Dito sa akong sakit. Ang sakit na na. Nagpaingon diri sa akong himutangan. Giapas ko ni Daddy. Ino po suwaya na pagpangita ang posibleng istara ni Drusila rin napita? Mapagayan niya ang podcast pagpangita niya? Ay, dili na lang usa siguro. Kaya may ipanghatod ka man dito sa punerarya. Diyan gihaya si Nadia. Mausap lagi. Pero sige lang. Pwede na sabog. Ubanan tagka o tuyugan. Bisan asa ka mo ito. Aron lang bas pagpangita at tong Drusila nga imong kaliwat. Daddy. Sorry na, Victoria. Dili ka pwede ko mapasol. Mababati og sobrang kalagot sa iyang gihimo sa akong pinakasuod ni Higala. Mura lang gani na akong igsuon. Huwag kay angayan nga pangayon og sorry na ako, Daddy. Kay ako may mas nasubo ni ning hitabua sa ubang mga tao. Ay, kung may gahom palang unta ko, aron sa pagtapos na sa iyong kinabuhi, ako nagkikunta ng gihimo. Victoria! Mao ka na labing tinuod, Daddy. Kung dili ko mahunong sa pagpangita niya, aron hatagan nagkatapusan niya ang iyang pagkadakutan. Victoria! Oh, kumusta ka man diya sa bahay? Ang imong tambal, imo naginom? Okay, Sander. Kumana. Magtimahagit ko sa oras sa akong pag-inom sa akong tambal. Yun na. Asam ka, kuya. Padong na kang mupaulit din sa pag-istaran. Dili pa. Naabang ko yung mga asikasuhon. Kalabot sa atong pagpagrimit sa lawas sa atong amahan. Tungod kay... Oh, uy! May kalit! Dili! Natumba ang lalaki nga! Oh, oh. Sir! Sir! Sir, okay ka lang ba? May action sa pagbarog. Okay ko doon. Magkahimo pag-usap pagbarog. Wala kayo kumasakit sa pagkabundog na ko sa imong sakyanan. Oh, tingali. Dili na kayo na ni mo ma-feel, sir. Kayo, bago pa man ang hitabo. Pero, hindi ka taon-taon na. Ano na ka mabati o kasakit? May akar ako. Ako ikipalit sa may butika. Sige. Sir. Tuguti ko nga, ihatod ka sa inyo. Kay, nabalakagin ko nimo. Nabundulan ba yata ka? Kay, kuno sa gani, ilhos lang kita ka sa ospital. Para ipa-examine ka sa doktor o
O katong himuon kung unsa may iyang i-suggest sa... Sige, ato daw sa akong gistaran. Di ko pwede magdugay diri sa daan. Kay basin makita niya ko atong babaeng himo niya. Ha? Unsa? Unsa nang uwasa, Rudy? Hapon na. Uwa pa mabalik si Victoria diri sa bahay. Uwa ba niya po siya mutubag o reply sa imong tawag? Uwa yun, Rudy. Huwag nabalatan akong maayo para sa atong anak. Asa magyuga siya miadto? Anong di mo siya musulti? Kung asa siya mo ato, ang di ka mabalaka. Ako siyang tawagan og balik karong taon-taon para masiguro gid nito na okay ra siya. Sure ka, sir? Kay ako ginabalaka ni mo na. Kasi din kagabi o karong taon, iniguli mo sa inyo. Magsakit na ng imong kalawasan. Ayaw yan kung wala ka. Kay kung mo-feel man kong ingong yana, kaya man akong dadpo na akong kaugalingon sa ospital. Kay may huwag naman sa ko. At ilang yung ko ganahan nga magdugay sa medan. Kay isog na. Nga naman sir. Masa ba yung kikabalakan? Kaya sa akong tanaw ni mo kaganina, muna dyan kay kikadukan. Kinsa man sab, sir? Pwede bang mahibaw? O kaganina, may gilitok kang babaeng demonya. Kinsa man imong giingon nga babaeng demonya? Nganong imo man siyang gitawag og babaeng demonya? Ha, sir? Nahanlo ko maayo niya. Kay ang iyang mga mata. Murag mga bitin kung masuko siya. Unsa? O naada yung mugawas ina kong bitin sa iyang baba. Unsa? Malakaw ka na? Di na lang ko magdugay, Teddy. Kay basin, ipangita na ko rin dito sa amo. Wala ba ko makatarong ipanangit sa akong ngaya kaganina? O gang akong cellphone, tuwara ba sa sakinan? Nalimot ko ba? Basin, daghan na ka itong mga messages gikan sa amo. Maog yun. Nagsige na itong panawag ang imong mami o daddy. Kayo, wala ka magkapanangin ka og tarong. Sa dili pa ko malaho sa pagpauli sa bahay, mubalik ko dito sa dapit na gipuy-an nila ni Sander. Ha? Bumalik ka dito? Oh, Victoria! Naagi magsige og mando sa akong una, Teddy. Nga kinahanglan nga mubalik ko dito. Kay basin og na ako masayran kabahin sa iyang gihimong pinayanan. Og basin na agad itong dapita, Teddy. Ha? Unsa? Hello, Bayrani. Asa ka man karon? Ay, sorry nga, karon ako nakatubag ni mo, ha? Saan nagkatiman pagbugog ko sa akong lolo? Saan nasakit mo ko siya? Okay ra bay, wala problema. Ako paingon ako mo pauli sa bahay. Ug kay nanawag man ka, ihulong lang ko aron magkaistorya tagtarong. Kabayan sa unsa man na, Bay Sadir? Bayrani, may nabundulan ko nga hamtong lalaki kaganina. Ug nahibaw ka ba, Bayrani? Naasab dahil siya magpuyo sa village na among gipuyan. Ha? Oo niya? Bay, naasig sulti na ako. Kabahin sa demonyang babae na mao si Drusilla. Unsa? Wa siya magdahom nga ang tao nga iyang gikaluy-an atong higayuna kay sa iyang tanaw gigutom og way kapuy-an. Usa pa di ay kababae nga gitawag og demonya. Unsa, Bay Sadir? Ug iya kong gisultihan kung asa dapita ang iyang bahay dito sa maong mismong village nga amo sa gipuy-an. Ug gusto kong susihon ang maong bahay nga iyang giingon, Bayrani. Ang iyang bahay nga iyang gibiyaan tungod kay nahadlok ni Drusilla. Unsa? Asam gid ka nga bahay. Ang posibleng gipuy
istorya ni Drusilla diring kapita. Kung naamgid siya diri nagpuyo. Gusto ko nga ako gidunta siyang makita para may babae nga may gawas anong gate ng crane. Sino ka na? Si Drusilla. Maniya ilang sa akong ginawaan. Iwan og sa nagsigil na siya grim paglimbag. Nangayo sa iyang kinaham nga kanunon ang kasing sa... Kanat sakyan na nga nagpapos sa orahan. Susama ka na sa sakyan at magkasakyan sa bayot ka ganina. Ako paganing isuwayas pagbukod. Doon ako ka na mga sakyanan. Ug sayron ako kung sige sa'y nag-drive niya na. Kay basin ang porang gyapon tinong tawhan na ang sakyanan. Midagan na kini. Gipadagan kini sa driver. Kay miduol ko. Ug kung di man ganiyan, masato pa. Kaya gyapon to. Mau ka ha? Pag-uya! Nakabantay ka sa mga mga sakimana. Mau ingon sa iyagi kong isugan. Makita na ko sa side mirror. Napaspas kay siya. Pakuskan ko pagpadagan kini mga sakimana. Aron hindi ko makagawas diri sa mga village. Pagsultihan ko sila si mami o daddy party ini. Sundan ta ka. Buhaton ko ang tanan nga masundan ko kanyang mga sakyanan ngayong gida. Ang masairan ko kung kinsa kagit nga drive niya ng mga sakyanan. May sakyanan nga pa hindi. Para ako umanduan ko nga sundan ka itong mga sakyanan. Oh, asa ka, Minit? May buhaton ka ba sa gawas? Magpahimutan lang kung daan, ma'am, sa mga basura sa gawas. Wala pa ba maabot si Victoria? Paabutan na lang siya dito, kay para naalay mo kaabli sa gate. May reply na din siya, ma'am. May na to si kaganina nga pauli na. Pero, may gabi naman. Wa paghihapon siya. Nabala ka na lang hinuon kong maayong. Hapit na kumaabot sa amo. Nga naman di ay. Wanautan mo. Kay, importante pagkisultihan ni mo. Importante pagkisultihan? Parte sa unsa man na? Victoria, may nakasultihan mo. Kung asa na ito makita si Drusilla. Kung naara na siya magpuyo sa village, kahamong kipuyan. May bawa na sabday ka parte, ana. Kung mao, ato niya sabutan. Kung ang sao na to sa pagtapos ka tong Drusilla, ang demonyon dako. Mihunong nagsakyanan ngayon mong ipasuntan ako, ma'am. O pwede na kang mukanaog, ma'am. O kinagawag, di ka bumayad, ma'am. Mubayad? Ay, ganang mubayad man ko. Kung pwede raman napatyong takasa sa yun. Mga sama ni mo. Mulakaw ka, kuya? Gabi naman. Mau pa pag-take off sa kagabion. Og, okay lang naman ikaw ko. Ka-importante sabing akong tuyo kang Victoria. Ha? Victoria? Muadto ka ni Victoria? Nga naman, kuya? Si Victoria og ako, nga nagsama ng nasayod. Kung asa na mo pwedeng makita si Drusilla. Unsa? Og, among sabutan, uban ni Bayrani. Kung noon siya'y sunod ang buhaton. Para masumpo na ang pagkadautan sa demonyang babae na si Drusilla.
What? Ay, naunsa magang bataa ka. Dili ba ka musulti kung asa ka maanto? Anak, Victoria, kung lakaw magani ka, kinahanglan nga magpahibaw ka gyud. Kung wa man ganimi, naman si yaya nimo. Siya ni sultihi. Siya pa naghiri. O dili ba, mutig sa bisan hain mo ni mami nimo. O tawag, o magpahibaw sa lugar nga imong adtuan. I'm sorry, Dad. Di lang yun. Mahimot ang ako na muna. Gusto ko mahibaw. Kung asa ginagpuyo o nag-star si Drusela dito sa syudad. Victoria! Og, abi ninyo, Ma'am, Dad, nahibaw na ko. Og dili kay ako ra ang nasayod. Kung asa mo pwedeng adtuon og sulungan si Drusela. Nasayod dami si Sandre. Ha? Og mga rilon sila si Sandre o si Rani. Para among sabutan ang among plano. Kabahin ni Drusela. Unsa? Ako nang nagawas ang mga basura. Ug manalas pag kumalimpyo diri sa gawas. Ug mahilig ini mga tagag ang mga dahon diri. Kay gabi na. May ano mo diri sa ako. Ang imong naong nakamay ungkos sa imo. Nakita ta kapilmi dito sa probinsya. Yaya. Dili ba? Drusela! Tabang! Tabang! Unsa ron, Brody? Di kan sa gawas. Si Yaya Milet karon. Ganito mo ni Yaya Milet. Victoria! Magawas! Masin kung maun sa kaniha! Pagambing mo din, ha? Musa ka kusaas. Ako, bao na ako nga. Armas! Akong lilin sa mintana. Masin kung may daw itong mga tao nga nakasudiri sa among tugkaran. Aray! Kasakit sa tuhod! Tungas ako. Pagkadang mo. Umano ko. Ayaw pagdagan! Pagdagan ka pa. Nagtuog ka bang magkalikay ka na ako sa inglet? Dili! Drusela! Ikaw! Kaya mo pinapunta diri sa amo! Victoria! Imo rin magibiyari yung lulo? Kasi may nagbantay niya ron na milakaw man ka. Ako na siyang gibilin sa bukataman. Kaya para ko nun siya'y kinahanglan ni lulo. At doon na siya masangpit. O siguro rin at imanon. Wanay lain. Mag-meeting ta karon silang Victoria. Ha? Atok nagmuhol ang atong mga sunod nga buhaton. Para mahatagan ng justisya ang mga gipatay ni Drusela. Apil lang atong mga higala. Kung usap, labaw sa tanan. Ang atong amuhan. Si Milet! Ipirasi ni Drusela! Urupta ni niyang liog! Drusela mo iya siya! Utang mo! Sinong ko kaning demonyo ako? Brody! Dili na to sa kanya! Magtuwag tayong mga pulis! Na! Saka, magkawag mo ba yung polis? Tubangon ka ng demonyo ako! Buhay ko! Ayaw ko kaya nga ako kayo! Buhay ko! Drusela, buhay siya! Utang ko! Ano bang giingon maminiya mo ini? Kaya mo manoon daming kaliwat! Malagsama taog dugo nga naglatay sa atong kaugatan! Pero nga ano ba nga? Wala pa pag-isar ka ng demonyo ako! Palayo!
sa gate. Kita ni Drusilla si Mildred. No! Victoria! Gusto ni Drusilla nga ako ang musunod niya o wala yung tao ang pwedeng musunod niya. Victoria! Pero mangita ko ginagiban na kung ika-alkontra kong Drusilla. Victoria! Anong imong kong gidadin ni Drusilla? Unsa may imong buhato na ako? Unsa man? Ikaw ang himuon kong paon aron makuha ko si Victoria. Kay pinaagi niya, matuman na ang giingon o gipanaad sa kahimuong tingog kay kanako. Nga ako, nabuhi pa og tastas. Daghan pang mga katuigan diri sa ibabaw sa kalibutan. Ug akong matilawan ang sobrang kalipay nga diin. Nakit na ako matilawi ka ni Anto. Kinsa man ang imong giingon nga kay bulong ang tingog. Ug saan ni magtaas na kinabuhi. Ug sobra nga kalipay ning kalibutan ha. Kinsa na siya? Mahibang karaon na niya ng tanang kong giingon nimo. Kung ako nang ikahalay ang batan-on o putli nga si Victoria sa maong kahibulungang tingog. May sakit na nga nagpaingon dali. Ato ka para makabiyak dahil tadi. Reaksyon siya puwi ako. Pagdagan ko. Animal ka! Ihimo kong gisibatan! Ang sakit na. Mihunong siya. Balik! Balik! Dali! Sila Victoria. Naa sila sa bahay. Basin og... Dili na to pwedeng biyaan sa Victoria. Atos lang iubal sa atong pagdiya. Das magikan sa Drusilla para di maglisod sila sa Victoria sa pagkawas. Mura siyang nanganap sa posible na itong buhaton. Oh, takus ka ni? Yan mo ganang itong sakyan. Watras na tayo. Kaya masinong kita pang madisgrasya. Ato lang tawagan sila si Victoria og atong inyong nga pabiyaon lang sila diha sa bahay o pasak yun sa ilang sakyanan. Bisan unsang klaseng hinikipan na akong dadon para akong magkamit batok ni Drusilla. Gusto may nadami na ko sa una nga usa ka ratan nga ang tumoy wa ko hais sa iyang mga tunok o ginatag to sa apo nilang karinya katulas na mga ato sa ancestral house. Magamit ko na ni batok ni Drusilla kaya mga bitina mahadlok anang may mga tunok-tunok. Uli, asa man sa Victoria? Nangita si Mami Belenda na ako. Oh, Victoria! Umiyak ito ni. Kumasin! Balik niya po si Drusilla. Dad! Mom! Niyara ko sa kitchen! May nanawag sa akong cellphone. Si Sander ang nanawag ka. Si Drusilla! May balik siya so, sige! Ay Sharon! Ay kanay! Ay kao na dungoy! Huwag yung kong busong-busong gibatik lang. Di ko ibaan ko. Usab si Mama Elma. Nalipay ko nga nabalhin na siya og regular room. O gusto nung takay kong makakita sa kong mami. Pero si Kuya nawala ka siya kay pasinong makita na sa pag-usap nito ni Drusilla. Uy kanay! Pagkapait din hinahitabo ka rin yung kinabuhi daw. Yung taon namatay yung daddy. Wala ganun taon mahaya sa si mami. Siya din sa atwa. O si mami sa ninyo. Tuwa sa ospital. O wala ninyo mauban eh. Wala ganin ninyo mabantay yung mga nagsuon. Salan man kini nga itong kahimtag karonoy. Kalusap ka ni Muhammad yung talanan na makapahuhay na ito sa sobrang kadlong. Di aglang gutom!
Ayun na pagdoon ba diri? Ihut yun ako ang mga bala rin kong armas niya sa mong lawas. Ayaw ko hadlok ka. Kay ka nang imong bigunitan. Takot ka na ako! Drusilla! Drusilla! Asa ang yaya ni Victoria? Nganong nabalik ka dili og wala ang yaya ni Victoria nga si Milet? Asa siya? Unsa imong gibuhat niya? Unsa? Hatag ka na ko ang inyong anak si Victoria. Kay gikinahanglan ko siya. Ihatag siya ka na ko! Di na din ang kaya pagdoon. Rudy! Huwag siya manutlo sa mga bala sa imong armas! Ipalayan kasi sa pagdoon na! O sige nga ni Victoria. Ubalik lang kita sa agi. Kaya murag nagpanik to si Victoria. Basit may balik to si Rochelle sa iyang agi. Kasi Victoria bayag jud ang iyang tuyo. Kay pinaagi ko nun ni Victoria. Matuman ang giingon sa kahibulungang tingog. Ang gipanaan ni ini. Basta iya lang kunong ikahalad. Ang batanon ug putli nga si Day Victoria. Ilang gituog tagsa-tagsa nga ko. Ay, kadro sila. Huwag kagigila. Isan ka o galingon mong kadugo. Panagagpat yun. Pahihi sila. Kita ang magtakos. Apan o kapo. Umuniyag ang dako, Drusilla. Hayop ka, ibunalan ang nipis kahoy na may mga tunak. Taka na na kung katapusan ang imong pagkadautan, Drusilla. Igo na! Daghan ka na o napatay! Makahimo ka ba sa pagpatay sa tao? Imo ang kadugo! Ugani, ang imong dagway ug ang ako ug ang imong mga mata susama man sa akong mga mata. Tutuki ug suway ang akong mga mata, Victoria. Tutok! Sabang ko na sa iyong mga mata. Nakinig mga mata sa bitin. May na sa sud. Basin gipamatay na sila ni Drusilla. O sila Victoria. Tuala, gidala siya ni Drusilla. Dili. Okay, Rani. Dali. Muna ako natagikan sa kanan. Tara na. Kaya, Milit. Diri ka lang. Ayaw pagkanaog. Tago lang diri sa sud sa kanan. Haba? Ang pingintaon mo dong ha. Ayaw yung taon mo pagsugot nga. Mamatay tang dalag din ha. Malayo na ako! Timaan nga nasakitan na sa pag-ayo. Gusto balik na sa sud. Sayang baba ang mauwanan na po ka. Imo na sa kong ipasakitan! Victoria! Mas labaw ka pa. Kadugo man ang data. Pero wag kay gilang. Imo lang gipaon kayo na ng imong pagkikaw. Ang imong pagkademonya. Bisa niya. Tara mo. Yes, lagay sa bailon. Dili! No! Gusto ba niya mo sa parents sa Victoria? Nganong? Tingali. Ang naingon ka, ana. Midot ang kahunsan na utani mo. Kay wag kay Ginoo sa imong kasing-kasing. Tingali. Bisan bata ka pa. Naana sa imong kasing-kasing
Muna nga, dito sa pagputol niya ko, ay nagkalikod siya. Iba siya pinaagyan na, mamatay na siya. Tuo ka ba, Rosella? Nasaan ka nung imong nakita sa imong mga kinikanan kanini? Sayop to! O sa imong gipamuhat sukan pa sa unang hanggang karon! Ang hiyawa na imong gipalipay o dili ang Diyos sa langit! Dili! Iyan dito si Victoria! Mag-isa si Victoria sa mamo! Agoy, iko! Ayaw ko ang sa tanan kong mga ipangalaw sa una. Kagamit ka na akong mong tolo, malasyon. Pinaagin sa akong panghalad sa imong kasing. Ngadto sa kahipulong ng tingog. Magpabiling kong batanon. Ang na ako matilawi kani. Ako lang matilawan karon. Pinaagi ka ni mo, Victoria. Kasi yung ako na buhay ka ganina. Sadang bota sa punta na kung bunalan sa Rosella niya itong latan. Ninaapit mga tunog. Naradalis sa pagtungod. Victoria! Victoria! Ano mo gawin? Pasok! Aray! Bitiis! Bitin! Nagkikasama pa na Rosella! Bitin na standard! Iyak kinagibira pa doon! Rosella! Huwag mo sila mamalik ko eh. Nga naman ka. Sige na kong tago-tago din sa sakinan. Kung sa may akong buhaton, magawas na balang ka ako. Pagsusi sa mga... ako lang nabiyag na to silang tanan sa demonyo si Rosella. Unsao na lang. Ako na lang ang mahimo nilang maniluwas karon. O kinahanglan jud ay ko nga magawas diri sa sakinan. Bisagong sa pahinuhaton. Hindi mo makalingkawas sa akong mga kamot. Labaw ng kilik mo makatapos sa akong kinabuhi. Nakabati ba ka mo? Kalain na sa iya tingog. Huwag iya mga mata. Nasabat ka na ina. Mura na ka di mga mata sa demonyo. Kundi na pihatag. Uy, togyan ang imong kaugalingon ka na ako. Among! Ikaw na ang akong kinahanglan, Victoria. Naagis sa imong paghalad sa imong kaugalingon diri ka na ako. Mahimong magmalinaw na ang tanan. Huwag na'y hulga sa ilang kinabuhi. Mapihanan na ka na imong kinabuhi. Diri ka na ako. Rani! Ikaw sa kanisa sa kanyang may balik na sa sod. Kung tinuod man, nga mas tarong kapaw kasing-kasing kay kanako, dili hakog, og manghinatakot, kauban. Wes! Andam kang magsakripisyo para sa tanan, dili ba? Sabi atong buhaton ini para... Mas maipasiguro na punting mo na lang ang iyang kasing-kasing para mahunong ang iyang ginhawa. Ha? Ang iyang kasing-kasing ang atong puntarayang. Ay kanay, katulong dalog sa'yo dog. Kay, Shalan, nahuman naman ka og inom yan ang imong tambal. Huwag pa ba maabot si Kuya? Nagturay? Ay kanay, wala pa mabiling taong dudong, ay. O kung nabalaga ka man, ay, sure, mo sa bintawon ako, ay. Bosa ka niya akong dibate, nabalaga ka sa bintawon ako. Kaya nga ako lang sa iyang paglakaw. Iyang masugatan noon katong demonyo yung Drusilla.
Lang Duray. Sakto ka. Manggiluyon ug manggihatagon kong pagkatao ug dili hakog. Og tungod ini, andam na ko isakripisyo ang akong kaugalingon para sa ubang tao. Tungod kay dili ko sama nimo, nga way laing gihuna-una kung dili ang kaugalingon. Victoria! Ayaw paminaw niya! Iklaro ka ayaw nga iya kang katsyon! Kay panaan ko na sa kahimulang ang tigog niya na mabuhi pa siya sa dagang mga katuigan o pagpapili siyang patanon! Pero ang imong kinabuhi ang kapalit! Naminaw ka ng giingon mong kahipulungang tingog. Nahibaw ka ba? Mga demonyo na nagsigi og hulog nimo. Og nagtuo ka ba saba nga iyang tinudon ang iyang mga gipanaad nimo. Bakakon ang yawa, Drusela, og amahan siya sa mga bakaka. Ano kong langaya pa? Kung hindi ka gusto. Uy, si Sander! Og ako ang ipulis sa iyong dapit. Kaya wa naman yun ka kay pag-ilain ng imong apo. Dali na! Kung di ka gustong magtintal ko sa pagkuha sa iyang kasing-kasing, tuulong kamay, Victoria. Mahug naman unta nga imo kong apo. Pero nga nung kalipay nimo ang pagpatay na ako. Maayo kay miduol ka na. Hanapon ko ikaw balik dito sa langok sa probinsya. Ug adto ta ka dito iha. Ang ako nang maangkon ang iyang gipanaad sa nako nga kalipay naway katapusan. Kalipay niway katapusan. Naarauban sa kiliran sa Diyos, Drusela. Ug dili sa yawa. Ang nakumbitin, nga magawa sa baba ni Drusela. Tingol lang sa isakitan kini. Sa Drusela. Ang hinaw. Ano yung pamanit? Nagkaanak kini kausabi. Di mo rin sa natikuwang kini. Sandal! Bisan niya. Tanaw sa sila. Naging mo siyang tiguan. No. Tingnan sa dili ko makatuon ang akong nakita. Dili. Asilo asap ko. Ako di mahimo nimo. Pero angay lang. Tugod kay kinahanglan ka ng mapahuay. Og labaw sa tanan. Maunong ka na sa imong pagkadautan. Lola Drusela. Pahuay na sa dayon. Victoria! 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 Day! Wa na siya. Patay na ang binuhat nga atong gikahadlukan ng maayo. O gikahadlukan sa tanan. Pagtanawa, nanay nang naabuang ang iyang
nalay nagpabilin. May galit hangin na. Ang tayag sa hangin na yung abo. Ug nawa lagi. Tuod, sara si Mami o Daddy. Ma'am! Dad! Victoria! Ano? Ay, buhi pa ang mami ug daddy ni Victoria. Kay okay naman mo. Pwede na kang mamaulit sa bahay. Ma'am, Dad. Mupauli na gyud ko. Kay gilaay na ko diri sa ospital. Magpasalamat sa kahitasan. Nagihatagan pa kita og chance nga mabuhi. Maog yun, kita yung tanan. Ang kita magpasalamat sa labaw mo makagagahom. Nagiluwas pa kita sa tino nga kakuyaw. Naman ni kalit og abdi diri sa semi-private room nga nahimutangan ninyo, Ma'am. Dad? Dali, ma'am. Nara sila gini. Usar mo sila o pahimutan gini sa usa ka semi-private room. Kumusta naman mo? Adia, okay na. Wa man hinuon sila magrabihi. Mas ang inyo ni Tito Nico ang nagrabihan tita. Kagipako man jud ang inyong mga uugusog. Og salamat talagang taon sa kahitasan. Na nakasurvive ka. Og wa in taon mo wag tangi sa hingpit sila si Budi og Sander og ginikanan. Tingali, nituyo pa gini sa kahitasan. Para makapangayo pa ko pasaylo ninyo. Og nimo Victoria. Og usab, labaw sa tanan ang akong kaliwatan. Nga mao'y nakaingon, nga anong naingon adto si Drusela. Dili kay gitumo lang siya. Kundili, matud pa sa akong inahan. May kalaki ang ilang kaliwatan. Maong gigamitan siya og black magic. Human kinigipang himaraot og maayo. Unsa? Buunan lang si mami ilang mga pauli ko ya. O guban nila si Victoria diri. O gihanto nilang sila sa pagpauli. Sige, adto kami. Nagpaabot na ko si mami. Budi, kini kamo nga ngay sa og akong ihatag niyang duha ang blessing. Sige, adto na ko. Mudo o pamilitid nga to sa cemetery ni Nadia. Bye. Good luck to both of you. Sa dili ko magkatawa sa mga gipanutin eh. Apa niya? O sa'yo may kasulti ka ron? Nga iya na maghihatag ang iyang panalangin na tunduha. Iyo lagi kong subdun. Saan mo? I love you, Victoria. I love you so much. Uy, ang sabang. Niya sa may hallway ng ospital. Basin og na eh. Tabi ako, bebe. Medyo hato mo, medyo hato. Rani! O dinhi mga higala, natapos kining atong suilanon nga naguluhan. Mga mata ni Drusela. Silwat, dinirusa kabilin kanon bus sa direksyon nila ni Celso Ponce o Tis Jis. Musika gipahaom ni Painghi Biagon. Mga tunog o kasikas Nals Ishikawa. O mga higala, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon sa papel ni Victoria Alegre, Alia Alon, Drusela, Donna Miliardaria, Sander Bautista, Hel Ortega, Budhi Bautista, Kawa Ishikawa, Nadia Benitez, o Belinda Alegre, Kaizel Munoz, Rodi Alegre, Celso Ponce, Milit Largo, Vilma Gonzaga. Ning maong sugilanon kinasing-kasing gidalit kaninyo sa
Wonder Radio Drama Center. Ug mao to mga listeners atong katapusang sumpay sa mga mata Drusilla. Salamat jud kayo labi na katong nag-comment. Nagnaadyo ng pirmi gauban sa kuha sa kanunay nga gapaminaw o natapos na jud ang mga mata ni Drusilla o nindot jud ang istorya no. O napatay lain ni upload o akong ipahibaw sa inyong listeners ang palamay drama ato na san isunod kay daghan na naghulat labi na si Oscar Abaydog, gahulat yun ni Pirmi o si Romy Boy, si Elizalde Lingkit naghulat gapon ni sa atong palamay drama kay ganahan kay ni sila gapaminaw. O ako isa taot tanan ga comment sa ako katong last nga gi-upload na to sa part 12. Shout out nako si Renanti Virayo, shout out ni Moda Sir, si Mambir na si Roy, labi na si Sir Dads Vasquez, shout out ni Moda. Ug mao tong listeners tanan ga comment sa tuwag atong gi-shout out karon. Og pahibalo na ko pag-usab katong gahulat sa palamay drama upload na sa nato og katong action nga drama mao na sadto atong ipuli-puli sa palamay drama o katong action drama nato nga tiga mao na pud ato isunod nga drama. O uspo na ko listeners, salamat jud kay sa inyong tanan sa inyong suporta o pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kay sa inyong tanan.